may pondo ang gobyerno. Kini ang gisiguro ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa pagpatuman sa Davao Bus Project nga duha ka tuig na nga delayed. Ani ang report ni Argil Relator. Gawas sa Mintal Elementary School sa Davao City, makita ang gitukod nga prototype sa bus stop. Usa kini sa mga lakang agig pagpangandam sa pag-roll out sa Davao Bus Project. Personal kining giinspeksyon nila Transportation Secretary Vince Dizon o Budget Secretary Amina Pangandaman. Ugaling maaprubahan na nila kini, sugda na sab matud pa og tukod ang ana sa sobra libo ka bus stops ug 5 ka depots sa syudad. Busa, dugang ni Secretary Dizon nga madayon gayud ang Davao Bus Project na gitawag niyang usa sa pinakadako nga bus system sa tibuok kalibutan ug labing una sa Pilipinas. Anaa na matud pa sa 60% ang right-of-way acquisition nga gisugda ni atong Marso. Target nga matapos ang right-of-way sa hinapo sa tuig, di na lang matud pa sa 40 katag iya sa luna ang ginaproseso. Yes, matutuloy. In fact, aminado naman tayo no, na nadigay ito ng ilang taon. Parang mga 2 years atang nadigay. Pero dahil nga sa utos ng Pangulo na talagang bilisan nga ang project, talagang binibilisan na natin to. Anaasa, 76 billion pesos ang total project cost sa Davao Bus Project. 20 billion pesos ni ini ang counterpart sa national government. Gisiguro sa DOTr nga dunay pondo alang sa maong proyekto. Meron namang pondo, it's just that na-delay yung right-of-way acquisition at yung construction. So the money is there? So ngayon, the money has always been there, kaya lang natagalan tayo, na-delay tayo sa implementation. Niadtong Mayo, dihang gisugdan ang konstruksyon sa Kalinan Driving School. Sa tuig 2027, nakatakda ang pilot testing sa Phase 1 sa proyekto. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.